Na-recover na sa kapulisan ang pribadong auto kansang driver na pagpatay dito sa lungsod sa Asturias kapin sa tulog ka semana na nakalabay. Karon lang hapon gipasakaan ng kaso ang nagbaligya sa maong auto. Kinagitutukan ni Nico Sirino. Nobyembre 13 sa hapon napalgan dito sa barangay Langob, lungsod sa Asturias, kining patayng lawas sa usa ka lalaki. Naghubo na kini ug dunay mga samad sa ulo. Nailhan siya nga si G-Boy Aligado, 41 anyos, nga namasahero sa pribadong auto nga gigamitan og ride-hailing application. Matud sa iyang asawa, pagka Nobyembre 12 ang katapusan nilang communication sa iyang bana nga namasahero dinhi sa Dakbayan sa Subo. Nagtuo si Marites nga gitulis ang iyang bana kay nadagit na og apil ang auto. Karnap jud na ang kuan ana sir kay gipatay man siya niya, gikuha man ang sakyanan. Ibong kang naabot Asturias sa kalayo? Oh nya iyahang kuan lisensya nakit-an dito sa Katipla. Ang ako lang gyud sir nga tagaan justisya akong bana sir kay buutan ba na siya bisan tinurag may pagkabadlungon gyud na siya pero buutan na siya sir oy. Sa follow-up operation sa kapulisan, ang Highway Patrol Group naka-recover pagbalik kagahapon sa sakyanan ni Aligado. Nasubay kini human gibaligya ang auto sa usa ka online shopping site sa balor nga 379,000 pesos. Napulihan na ang temporary plate number ug laing numero gikan sa laing sakyanan. Nadakpan ang duha ka nakig-transaksyon nga sila si Anthony Desierdo ug Paul Go. Gipasakaan na kaganiha og kaso ang duha didto sa piskalya tungod sa kalapasan sa Anti-Carnapping Act. In R 1883, mere possession of stolen motor vehicle constitute carnapping case. Giklaro noon sa kapulisan nga dili sila mo'y matumbok nga suspect sa lalaking gipatay. We cannot say that she is the one who they are the murderer of the grab driver, but they are the person of interest, or they may be led to identify the perpetrator of the murderer of the grab driver. Sa interview, gitataw sa usa sa dinakpan, giprenda kanila ang sakyanan ug iya rasab kini nga gibaligya. Prinda na sa amo sir. Oh, 250. Oh. Nana mo tanan papilis ana. Mo to giprinda na sa amo, wala nami kabalo ana kay giprinda na sa amo so na pag November 9. Okay. O November 9. Prinda na siya sa amo niya. Kami sige may contact sa tiyaw. Ano man ma-contact. Okay. Ka-decide na lang may baligya kay na may deed of sale. Anaa sa buy and sell business si Go apan mihimakak nga nalambigit sila sa nahitabo nga krimen. No idea. No idea. Kami kalamitan sa katong crime. Na shock lang mi yesterday nga gipara mi in fact convoy man ko ato at least wala ko ni dagan. Okay. Ni uban jud ko kay gusto ko makabalo sa tinuod. Nico Sirino, Balitang Bisdak.